Patay'ng lawas sa piloto nga nahagsa nga helicopter sa Air Force nahatod na ngadto sa mga kabanay sa Candijay, lalawigan sa Bohol. Si Luan Mirondina adunay live report. May Bab, usa ka departure honors ang gipahigayon sa Mactan Air Base sa wala pa gidaang patayng lawas ni Captain Aurelius Olano sa yutang natawhan niini sa Candijay, Bohol ganihang buntag. Pasado alas 10 ganihang buntag, naabot ang patayng lawas ni Captain Aurelius Olano sa oval sa Sports Arena sa Candijay, Bohol, luwan sa usa ka chopper. Gisugat kini sa iyang inahan nga si Tugas Barangay Captain Marina Olano ug ubang mga kabanay. Kasamtangan karong gihaya ang iyang patayng lawas sa ilang panimay sa Barangay Tugas. Matud siyang ig-agaw nga si Josie May Pellegrino na dawat na sa pamilya ang hitabo. Ila mang gidawat kay mao man jud ko no. Gidawat ang kamatuoran. Di wa man say mahimo anang basol-basol kay na naman jud nature naman jud na sa ilahang trabaho. Ang 32 anyos nga piloto gikatahong siyam ka tuig na sa serbisyo sa Philippine Air Force. Niadto lang Pebrero kini nakasal sa iyang asawa. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa nato makuhai og habig ang asawa ug ang inahan ni Captain Olano kay gipapahuway pa nila kini. Samtang ang kadagkuan sa Mactan Air Base nagdumili usab pagluwat og pamahayag kabahin sa hitabo. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak kagahapon kang Anthony Damalerio, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer, nga nahagsa ang chopper alas 9:45 kagahapon sa buntag sa kadagatan sa Handayan Island sa lungsod sa Hitafe. Gikatahong nagpahigayon og proficiency training ang upat ka mga personnel sa Air Force atul sa hitabo. Samtang ang tulo niya ka mga kauban nga nakasurvive sa hitabo gikatahong nadana sa Cebu. Sa official statement nga gipada sa Philippine Air Force, gitataw niini nga grounded na ang MG-520 fleet o gipasalig niini ngadto sa publiko nga ang tanang mga asset sa Air Force kanunay gipaubos sa istriktong maintenance, matag padung ug pagtapos sa ilang mga missions. Bab, karong Lunes, Mayo 3, gikatakdang ilubong na ang patayng lawas sa piloto didto sa Bohol. Bab? may maklaro gini unsa man gyud mechanical defect or pilot error ang initial findings sa atong mga kadagkuan sa Air Force. Actually, Bob, mounta na buot natong ipangutana no sa kadagkuan diha sa airbase apan hangtod ding mga orasa, Bob, nagdumili gihapon sila pagluwat ug pamahayag. Tinuod ba rin nga duha ra kuno ka klase kana mao mga attack helicopter nga naa sa Air Force sa tibuok Pilipinas may? Wala kayo tay detalye ana, Bob, kay lagi ang kining ilang tigpamaba, Bob, magsige lang og agad sa desisyon sa ilahang commander mo nang hangtod karon limitado kayo ang ato ang mga details nga nakuha ning maong balita unya didto na lang tani focus sa pamilya sa piloto. Daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.